Oh no. Wow, wow, ini nung alambay. Kaya mo ba yung nakatama? Nanguyuhi kita mga kani, mga tilti. Hello guys. Maadong buntag. Karon ako guys, mapay pagmata dyan na nakatlob ang mata. Diyan guys. Kaya magpasalamat po sa Ginoo, tagitagaan ko mo sa pagkatulong. Yang ipamata po karon ng buntaga. Karon ring buntaga guys. Adlaw nga Martes, it's 22, 2022. Buwan sa Marso. Diyan guys, kamusta naman mo guys? Huwag ako karon guys, may mata ko sa nariya mo na pet ko. Huwag siya matulong ko sa simbahan. Ma-attend ko sa Holy Face. Paano ko niya mga apo? Yan, naanan mo ko na sila guys. Gasa ko pa ingan to at tinagapan. Dahil na silang gianad o simba. Yan ang mga apo na. Humor to guys kayo mag-atiman sa pagkuha. Okay guys. Tingnan salamat. Dalawang asa ko guys. Dalawang asa ko guys. Pagbilisan. Okay, natakang na guys. Gilugaw po ko guys. Ang gilugawan ito kang ating ibon ba guys. O si Lucas. Ang gilugawan. Guys, asang matuo ni guys. Manig lang kuha ni mo mag-isad sa ref. Guys. Guys. Ayos sila guys. Kaya lang kuha guys. Parang nakahana guys. Tiyawan niya. Ano guys. Napiti pasayan. Kuha guys. Tiya guys. Yung mga danggit. Pasayan. Ano kasi pwede manunag. Ano kumatun. Ay. Hallelujah. Ano agi pa na. Mani guys. Naigo. Naigo sa one of video. Sa panak. Naigo sa panak. Hunter po sila. Ano yung lutuan guys? Ano yung lutuan? Ang unan siguro na. Guys, tadi mo abin hagan sa ning nahumok. Naadelo nung alambay. Kaya mo ba yung nakatanama? Nanguyuhi kitang mga kani, mga til-til. Humok, kurata na binukon sa humok. Ay, alambay man dai humok. Kaya mo ba? Jarang hujang humuka guys. Pwede ko makaon isang kanini mga kabuha. Ano ini? Humuk kan lembay baik. Halo guys, karon. Asa ko kinain ning danggit guys ha. Ay prituhon. Ito naman ito siguro ng ano guys. Pasayan guys na ano. Guys. Oh guys. Oh. Ano guys, lambay. Matantang ang bigas tiil. Ay si Bonbon hingin rabag na ikong lambay. Hingin si Bonbon ijalan ko na ikong lambay. Ay Bonbon. Isa guys. Hello ka. Mau pa ni pagmata guys na agad-agad pag isang mga kukay panudlay. Palangga agad yung minahan guys. Si Labio mo minahan. Ay, palanggaan niya. Ay! Hindi guys, naluto na ang lugaw. Ang pagkain ni si Lucas to pa natug pa man natug. Guys. Tabangan kong uwag. So guys, tara nga nagbuhok. Oh guys na ha. Ay
Ay, wawag. Pagtupig, wag. Ay, tagas ang kagbuhok. Taas ang buhok. Hello guys, dagang Ebon. Wow, lami. Asa, inununan. Puro yabuja guys. Parang pag-gini si Jang, kaplis ko gabi guys. Mani lang kuha ginunan. Mani lang kuha ginunan guys na. Parang ka, lami ka aso guys. Pasayan. Kamukaan na ning na-baby na ha. Da guys, ang love you. Ning tong-tong dito guys. Ning tong-tong ani. Hindi pipiya. Ang sa'y buhatan inig mata. Okay, maing buntag usam. God bless you. God bless you. Napapoy kuan guys, napaluto. Waka maluto. Waka maluto ko ba huwag no? Napawag no? Waka rin huwag na. Hindi ka ito. Mga anami guys. Ay guys, saan na yung pila ni guys kay si Ibon mo ni dyan giingan gabi ini wawag. Ay, ito na guys. Wow, wawawi. Wawawi ka ato guys. Ay sa. Wawawi, wow, anong tambul ka guys. Lami away, jara. Ay, lami ka ato. Lami guys. Oh, ito nga mo. Yes, salamat Ginoo. Hindi din sa tabi. Sama-sama sa juice sa SQ. Guys, naa day alimango nga. Ana day lambay nga humok. Na, guys, kana bitong humok kasi tingan na galuno. Galuno. Diara guys, alimango nga humok guys. Tanan jud. Tanan jud kabuhang. Agilang kabuhang tanan mga gaway kani humok na lugway ka adto. Mga ka guys. Nang love you guys. Kuya dai ko. Isang kuya ko na po guys, datan ako. Okay guys, mara to guys. Nahuman na magpamahaw unsa guys. Mula ka na pod me. Ni Evon, si Lucas di mo uban mo to mi sa simbahan kay mo apil ko Holy Face. Mara to guys, daghang salamat.